May hapon, naay tinuhuan ang mga Hudiyo nga kung ang tubig flowing, it means life-giving. So kung makasalom ka sa maong tubig, mawagtang imong sala. Pero kung ang tubig stagnant, wala galihok, it means suffering. Maunang diri sa Ebanghelyo, daghan kay masakiton gat libot sa maong pool of water, kay gailog sila kinsay unang makasalom aron maayo. Just imagine unsa kabaho, musamot kag ka-discourage dito. Maunang paglabay ni Jesus, walay nakaila kay gauna na ang ilang reklamo. O giduol ni Jesus ang katong nagsakit na og 38 years. Iyang gipangutana, gusto ba kang maayo? Now take note, wala gitubag og yes sa masakiton. Kay gauna ang iyang reklamo. Wala mo muhatod nako didto maunang di ko maayo. Realidad na mga igsoon. Nga basta gani naanad na ta sa sala, naanad na ta sigig reklamo, basol sa Ginoo tungod sa problema, tinuod gyud sama sa nahitabo sa Ebanghelyo, malimot na pudta nga naa man di ay Ginoo nga gamhanan kaayo og makahimo sa tanang butang. Maunang mga igsoon ayaw kumpiyansa sa yawa. Kay kusog kay na musugnod pag abot sa problema bitaw, hunghong din na siya. Blame God! Blame God! No! Let us counter-attack the devil. Dili ta mo reklamo ang atong itubag kani. Yes, Lord, I want to be healed. Kay di ay mga igsuon, kada abot day sa problema sa atong kinabuhi, mangutana day ng Ginoo, gusto ba kang maayo? Pero dili ta kadungog no. Kay gauna ang atong reklamo. So karon nga nakabalo na ta, mangutana ang Ginoo nato pag abot sa problema og sakit, kani dayon. Yes, Lord, I want to be healed.